Hello mga listeners, balik tag into vlog na po ni sa Nanay Rosa part 12 ba ito listeners? Lagi? Part 12 ito mga listeners na pasensya gyapon kay dugay ta naka-upload ani. Nya murag murag matapos na ni kuan no sa part 13 no, ang third part 13 mao ditong katapusang sumpay pero ako sa lang gi-private mga listeners para naga poy maminaw ba kay may minaw na og nakaibaw na sa ending ba. Muna nga ako na lang private sa kadiyot ag katapusang sumpay no aning Nanay Rosa kay para napay maminaw ba no kay di ako gusto nag-request nga ibalik di akong ibalik no ang uban nakaibaw na mas ending di na minaw nakaibaw na sa ending pero mas maayo magusto ka sa inyo yung masugod sa part 1 ang para masabtan niyo ang istorya ba ning drama no nya pasensya kay nadugay tag sumpay ron kay nabisi ko andam-andam no labi na ay kay plano nga ipuli ang katong buhak na salamin man ganang po nag-request nga ibalik sa ang part 1 ba magsugod sa part 1 kay wa sila kakuan kay kang atong na-upload dire katapusang sumpay ra gyapon unang nay nag-request nga isugod sa sinugdanan pero ako pang gisubay-subay kay compile tambe po mga kulang to compile rin nalipat ko ba abi marog na kompleto na nako to may kulang nya kay nangawa naman ang live streaming sa DWH Space so na problema kog pinubay-subay pero ako kay puntong i-try og arrange kay nan koy ubang mga files nga na tigom-tigom ba nga episode basig makumpleto ra to or mapuno-punuan gamay kulang okay gamay kulang at least na sinugdanan na katapusan mga listeners unang atang-atangin na ninyo kay mo na itong ipuli pero dapat isa nga drama akong gi-arrange nga ipuno sa nato ane kay lisod mo ma-upload tag binalik na kay ang uban nila ganang balik maminaw muna ngita taglain ka nang wa pa na-upload para natay laing drama dire nga wa pa na-upload nya sa pika sa ma-upload po ko sa kung diyan ka nanota og laing drama kanang wa poy ka pareha ba kay para nagay maminaw ba kay nanan na paminaw na di na maganan uban balik paminaw mo na mga listeners no nya kanang basa sa comment niya mga listeners dahil sa unya na lang ninyong comment basta mga listeners kayo nalagi ni reklamo nga nung taas ko kayo kanang tabi ba una nga dito ta mga listeners paminawon niyo ang part 12 sa Nanay Rosa. O karon mga kasama niya ang sumpay natong sugilanon, Nanay Rosa. In your presence I will feel your comfort. That's why I know that I can come to you. Uy, ikwa! Kitsa ko mo! Mo ang mo! Balik ang imong samad sa Rosa! Tiwasan ko ni babayhana! Kung ibuhi pa ni Busing, pwes karon tiwasan ko ni! Di nang buhi, Rosa! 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 Di lagi ko masukot! Sige! Bangag sa ilong! Ang magbalik ni Rosa! Aron makita mong buhaton ko ni mo, sweet! Ni akas akong teritoryo, sweet! Ha? Ang akong pagbuot paghihapon ang matuman! Dali! Rosa, dali! Yato na lang ko sa mga bata. Dili. Gusto ko nga diniga. Huwag magbuot sa kung gusto. Tagas Lia! Tagas Lia! Kay! Pasudla din eh. Kay! Kaya mo akong sugo ni mo, sweet! Busa, lakaw na! Gisugon ako ni Muso! Lakaw na, sweet. Kung di ka buot nga masuko ko ni mo. Himo na maganda kong gitugmon! Huwag pa di ka masuko ato? Tawagin na, Lia! Huwag pasudla din sa akong lawak. Hay na to ba? Lakaw na! Ingna sa atong lawak! Pasudla din sa atong lawak, Lia. Lakaw na! Huwag ko ni sugot ha! Di pa to ako! I-check! Check!
Pailo na. Pailo na. Kay tambalan ko ikog usab sa imong samad sa imong uong. Sige na. Diha ka na, Rosa, ha? Magkuha kong labakara. Aron na. Ilimpyo na ko sa imong naong nga nagkadugo. Ganong gikuptan ko nimo. Salamat. Kalagot. Gisugo ko. Di magari ko pasugo sa amo. Hoy! Abihin ang pultahan. Ano man, sweet, ano man. Mag-unsam ka din, eh. Nanghigda na mga bata, oh. Pabangunon good ko nahigda na. Kay, Ay nagpangutan namin kay gisugo ko ni Lucio nga shit oy. Ngano bang mo explain mo ko nimo lichiha ka? Oh. Nagbantay ram ka dinhi. Pawa di be. Pawa ba? Ay pagbabag na kay musod ko. Litche, pagbabag. Oh, kangit-ngit ba dinhi? Asang switch, litche? tala mag-asang switch din, oh. To arang bisit na bata ay. Karon ka. Gangang nga pa nga natog, gitandayan niya smart. Kusniton ganibi, aron makapaus ko. Agay! Agay! Delia? Mata diha! Ano ka? Nga naman, Tiswit. May isugo ka ni Lia. Bangon di, Kuya Mad! Ako na yun. Ha? Nagduko pa mo siya. Ano naman, Tiswit? May sugo ka ni Lia. Ako na nasugo, abi. Wa ko'y labot ko na duka pa na sa diha. Bangon diha! Pantuong kang Lucius among kwarto. Pagdali, oy! Si Karo at ron. Sapot na ba ko, ha? Uban ko. Wa kay labot, oy! Wa kay labot kipatawag. Puyo diha, letsi ka. Dali na! Aray! Uy, ay labi si Lia, Dili pa! Tiswit. Agay! Diri alimal, letsi! Lo, nga naman kahangapad tuon manibusing si Lia sa ilang kwarto. Tingalik kung saan sa ilang buhato ni Lia. Bahala na, sundan ako sila. Dili ka ba imong mugawas? Masunod ako nila ni Sweet ug Lia. Wa magkailabot sa gipatawag. Maong pagpuyo. Pero, Dukdukon ko na agtang ni Moron ining puans pistola. Di kagsabot. Ha? Puyo diha. hay. Balik na kigda. Di ara ang bata ngay mong gisugo na ako siyo. Lia? Nanay! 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 Naunsa ka, nanay! Nanay! Ka, ginumila ka man, Kay nasamad man imong aktang. Dagan og lakom imong naong. Okay ra si nanay. Ay napakilak. Kinsay nag-away ni mo, nanay? Wa ka makaila. Pero nagkabalakan ni nanay. Okay na ko, Lia. Lucio, Oh, gano? may mubag. Di ni matugtupad ako si Lia. Onsa? Hoy! Busada sa gada. Gipahigda na kadas kama. I-apil pa rin mo ng batang bulingit kayo. Higdaon ni mo diha. Di ko masugot, ha? Shoo, di ko masugot, shoo. Mahugaw na nga pin sa kama. Mari kami, agay. Ibalik na ka dito sa imong nahimutangan sa ubang mga bata. Dali. Aray! Uy, siya, sweet. Aray! Hindi siya matug-uban ni Rosa. Unsa ni? Magtupad mong tulo? Ha! Niduta ko mura mo ko sa kapamilya. Inahan, anak, amahan, nagtupad sa kakama. Hala, linduta, no? Hala, litsiha, good. Munya ako? Nagagapon sa ubos matug. Dili ko. Di ko palapot, ani. Di ako sa kamahigda. Sige na kaya dyan, taparusot ka ron. Tadugan na kagamay. Riak-riak na yung ka. Sibog dito, mahigda ko. Pag di ko gustong madigin sa imong panit. Sibog! Kung dili ka buot nga magkadikit ang iyong panit, diha ka sa ubusigda.
Kay di ta masuri ha, maghuot na ta. Tupari ko sa ubos, kay di ako muhigda. Dari ko sa kama. Dinis ako. Ay, husto. Na ako'y idea. O sa mana, sweet. Higda. Higda na. Oh, Higda na pa. sama. Ay, kung itukmod. Kana. Nihigda na ka. Oh, uy, sweet. O sa mana, sweet. O sa kanang gayong gibuhat. Nihigda. Ibabaw ni mo. Wow. Kanindot higdaan sa imong ibabaw. Wait. Hubuan sa nako niya akong sinina nga mo patong ni mo, ha? Lucio, may bata. Jared! Jared! Uhigan ako balik. Hala. Sige man ang mata ni mo diya. Higda na natupan sa imong nanay. Nga murag zombie ang naong sa bunog. Kanindot ihigda ibabaw ni mo siyo. Bugnaw kayang aircon sa kwarto, pero init ang ibabaw sa imong lawas. Sweet. O sa mana, ibalik mo sininas. Dili ko. Mas komportable ko nga nagpantira ko nga nihigda ibabaw ni mo. Ay, may lain pa kong idea. Unsa naman sa... Hubuon ako imong sinina, ha? Aron parehas ta, ha? Di na kinahanglan og habol kay init na ang atong lawas. Ay! Agay kasakit sa kubo-kubo na ko! Ano kalit mang kagbangon? Agay! Mangyagis ilong ini. Nala, Agay! gatang doon magigdas ubos. Ari ka? Okay. Ali na. Dali, nag-wait ko. Dali pa. Lea, anak. Piyong na. Katuog na. Oh, nanay. Sabi na sweet ang sabaha pagpuyo kay may bata. Hapit ako sa ubos. Mingaw na ko ini mong ubos. Ay, kamot. Katuog na. Ay, kung inapas gihapon taron. Pas ba tagahapon na? Ugma na. Ay. Gusto ko karon. Pita, bisag itakilid. Ustak yan. Pagpuyo ko niya, sweet. Huy! Kahit takilid man ka. Huy! Shoo! Kitalikdan siya ko ay. Ayay. Lahi na nida. Murag na usab na tinagdan ni Lucio na ko da. Ay kung inga nga nakuha pagbalik ni Rosa ang pagpati ni Lucio. Di ko masugot. Huy! Buhaton ako ang tanan aron maako si Lucio. Sweet. Sweet, unsan sa may magibuhat? Unsan sa kadira? Uy. Tanong mo na. Uy. Mukha kong kugsuman. Uy, pangag sa ilong. Igutom ko. Ha? Unsan? My God! May nalagani kay maayog yun kapag kakupot sa bata sa iyang sabaka ni Jenny. Hapan under observation pa ang imong asawa tungod sa maong hitabo, Paulo. Sa imong pagtuo, mapasaylo ka pa kaha ni Jenny. Oras ka mahigmata na siya. I don't want her to forgive me. Wa sila ang kapilian, ma. Kundili, ang magpabilin uban nako hangtod na sa iyang kamatayon. Kung mao, treat her nicely. I am. Apan siya ang dili magkamaumutuman sa akong gusto. Samtang ako, I am trying my very best. Alang namong duha. But she keeps on doing things nga dili na ko ikahimuot. Hinungdan nga. Gitukmod mo siya. No. Ging na ka, mama. Dili ka to akong kagustuhan. I don't wanna hurt Jenny. It's the voice inside me. Paulo anak, you really need to see your doctor. No. Nga no bang ipamugos bang yan ni mo, mama? Makapila ta naman kaing nangawa ko'y sakit sa utok. Dili ko mamay mong mayor kung may sakit pa ko sa utok. Nakasabot ka ba?
I'm only hearing voices, but I'm okay. Okay? Paulo. Oh, sige na, anak. Pahuway na. Oh, no, mama. No, mama. Bantayan ako si Jenny. Tingaling mo biya na sab siya ko makamat mo na siya sa Sa iyang kahimtang, anak. Mama. I don't think iya ka nagmabuhat. Busa, sige na. Pahuway na. Maglakaw ng mga bata. May mabag, dili lang una si Leia. Dili lang una siya muuban sa mga bata ron dito sa kalsada. Sige. Salamat. Nanay, inigdako na ko. Gusto ko mahimong doktor. Abi ka ba gusto kang mamahimong usa ka maestra? Ganahan man sad ko mahimong teacher. Unya, doctor sad. Dagana gud mo gusto. Oo, kay gusto man kong mutudlo sa mga bata parehas na ko. Unya, gusto sad ko nga mutambal sa mga masakiton parehas nimo. Dili ko masakiton, Leia. Nabunog lang ko apan wa ko masakit. Kun mao, tambalan nako ang mga napunog nga parehas nimo ug ang mga masakiton. Gusto ko makabuot mo ka ng imong pangandoy, Leia. Pero di man masugod si Bossy nga mo eskwela mi. Kay magpakilimos ra kuno misadan. Unya, ang uban kay ibaligya kuno. Hapit na ko ibaligya, nanay. Ha? Di ko masugot ibaligya, ha? Mahadlok ko, Nanay Rosa. Dili. Dili ko musugot ka mahitabo ka na ni mo, Leia. Ayaw ko pasag din, Nanay, ha? Dili, Leia. Buhaton ko ang tanan ka panalipdan ka. Oras ka maulian ako sa akong kusog. Mangita tagpagi makalingkawas gikan din eh. Dadunta ang ubang mga bata sa itong pagkikyas. Mangikyas ta? O, Leia. Mangikyas tagi kan din eh. Unsa imong gusto siyo? Butangan ako imong plato ining hotdog og itlog, ha? Gusto na, sweet. Dagan na kayo. Ay, gusto mo ko mabusog kag maayo. Unya, gatas na ang imna, ha? Di na kape, ha? Kay murag wa na kay panuhod. Gatas ang imna aron likon ang imong bukog. Ay, kaon ni na yung pinamiyay. Sa gunso naman tag itlog o hotdog, ani. May ito na si Rosa kay lamig isudan. Naisabaw, sa buntag lamig kayo. Luto sa kaging unana, sweet ka na naisabaw ba? Presa ng tinula. Unsa? Usbara? Ay, di pareha si Niron ba? Hastas bossy nga, way ka na magkaon kay imong itlog para kayo. Murag imong... Sa? Nga hotdog, paigit na na. Murag imong... Paita. May malagatong buwan, ani, ilamig Asi reklamo diha ay, kapoy nimo. Kung gusto ka lutog imo. Kay ganahan ra si Syo sa akong giluto. Di ba, Syo, no? Syo, no? Syo. Hilom na bayo tila ron. Agkay kasakit kung agtang na igong kutsara. Tagukdog na. So ito sama. May gani, gamay, kutsarita. Gusto na. Ikumpara kong usab ni Rosa, ha? Dili kay ang imo lang agtang akong ligon. Kung dili ang imong mata akong targiton. Sabot ka? Syo, gusto ba kag hotdog? Biin ako. Jangan? Busog na ko. Oh, bati ang pagay ka mukhaon. Bien na ka. Bien na ka, Syo. Unya, nagkumukhaos pa niyo to. Busog na ko ining gatas. Ay. Unsay mo gusto kan unsa pa ni Otto, Syo? Kuan kining bangay sa ilong. Kasi gusto Paglutog, ni- larang. Larang? Deka na. Larang? Hey, larang! Unsa ang pagluto ang larang, Syo? Syo, unsa ang paglutong larang?
Tagatog ka pangutana niya. So, pagluto, di ka mao. Di ka mao lutog larang. Nanghansakan ko nagputsara imong baba. Bahala ka diya ay. Ikay lutog larang ha? Unya akong ang kunon nga ako'y nagluto. Kasabot ka? Unsa? Di ko eh. Di koy? Unsa man di ka mutuon ako? Usugoon ta ka? Di ko ka maong luto. Kalagot. Unsa ang paglutog larang? Pagpalit na laglarang para di mo lusyoy, leche. She need to have a total bed rest, Mayor. Tandugonon kayo ang iyang kahimtang karon. May mong gamay lang niyang lihok. Magdugo siya. And we don't want to take a rest. Okay, Doc. That's all. May mong sa sunod adlaw makagawas na si Mrs. gikan din his hospital and continue her medication and recovery sa inyo. Thank you, Doc. Excuse me. Hello? Doc. Yes? Doc. You really need to be very careful this time, ma'am. Aron way mahitabo sa imong gisabak. Swerte kang mikapyot gid ang bata o wag yun makuha. Help me. Yes, I'm trying to help you. I'm trying my very best. Yeah. Help me, please. Help me. Ha? Tabangi ko. Tabangi ko makagawas gikan din eh. Unsa? Just leave all the documents nga nagkinahanglan sa akong pirma diha sa akong lamisa. And I will be. Gikuptan ni Ginny. Ang doktor sa iyang kamot. May gisulti siya sa doktor. I'll talk to you later, Susan. Please. Kinahal makabiyak ko gikan din eh. Pero, ma'am... May problema ba, Dok? Oh, no. Mayor. We were just discussing things nga makapadali sa iyang kayuhan. I need to go now. If you need any... Wala. Sige. Ato na to. Dok. May tuyo ka pa sa Dr. Jenny? Oh, Isulti din rin ako. Huwag ako na imusulti sa imong buot ipaabot sa doktor. Honey, sweetheart, darling. Shh, don't cry. Dali. Pahiran ko ang imong mga luha. Ayaw paglingiw. Paolo. Yes, sweetheart. You need something? Ang akong naong sakit kayo. Hugot kayo ang imong pagkupot. Oh my goodness. I'm sorry. Here. Gibuhian ko na. Sa may mong gustong kanon. Akini. Grapes. Kinala mo kaon ka, ha? Ana. Good. Now, tell me, unsay imo gipakigsultihan sa doktor? What? Jenny, lying is bad. What is it, Jenny? Nangutana lang ko
Kung ko na sa ako, makagawas gikan din eh. Why? Gusto na kong makagawas. Nagdali ka? Wa. Liar! Anong gusto ka namang makagawas ka din eh? And why are you holding the doctor's hand? Paulo, sakit. Why? Sakit. Why? Buhi ang akong kamot. Bisa ka na dugo sa dextrose. Paulo, gisakitan ako. Dili ti kabuhian hangtod nga sultihan ko nimo kung sa imong gipakigsultihan sa doktor ka kanina. Don't make me look like I'm stupid, Jenny. Naglagot ako. Karong nasa dugsog ko ng iyang kamot. Doon ko tabangi ko, Lord. You think magkalingkawas ka gikan ako kay ni atas hospital? Well, newsflash, Jenny. Bisan asa ka pa mahimutang, no one can save you and take you away from me. Ay, ikalit mo pag-ibutang ho sa dextrose sa akong kamot. Kasakit! Tama! My God! Paulo! Jenny! Diyos ko! Hindi magkamot! She's a bitch! Paulo! I hate bitches! Paulo, look at me! Look at me! Look at me! Buhian ako now! No, look at me! Count with me, Paulo. You need to come down. The atas hospital. 1, 2. Paulo, count with me. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mama! Jenny, magtawag kong nurse aron mabalik ka ng dextrose sa imong kamot. Ayaw, ma. Ayaw kong biyahe. Mabalik ko na yun. You will be okay. Jen! Don't leave me! Don't leave me! Kalitse. Pila ka adlaw na ko nga. Mo nilihok sa mga buhaton nun din hi. Leche, pagkalagot. Huwag ko kumaanad nga mulihok sa bahay. Huwag ako'y buhat sa amo. Magabi akong buhat og dili adlawan, leche gyud. Sa akong kagustuhan nga magpa-impress ka ko slusyo. Nangako ko sa mga pagpanlapa, sa pagluto, sa di ko kamao. Kabati na tanawon sa akong kamot. Di na ko! Kikapoy na ko! Leche! Leche! Ang t-shirt mo dito na akong ganahan ng akong nalabay, Vincent. Ay, magpunit na sa ko! Leche! Dili na ko, Lea. Busog na ko. Kaon maayo, nanay. Ingon man si Kuya Mark, basta mo kaon ko noog maayo, dali rang maayo. Maodi ay. Ha? Maodi ay nga gaan kaayo nga akong buot ni mo, Lea. Unsa, nanay? Wa ko kasapot. Dali, Bi. Dali pagkaksa ko. Ha? Kahugot, Nanay Rosa, uy! Lea. Hala, hilak na sa lagi ka, nanay. Sakit pa imong yayay? Asa man, asa dapit? Ay, dili na. Hinahinay na nangaayo ang akong mga bunog. Luha kini sa kalipay o kagulan na. Kaya nga naman. Nalipay ko sa ako na sayran nga kadugo o nagidaita. Apa nag-uulasap ko sa samang higayon.
Tungod kay usa ko sa hinungdan nga naabot ka ni ini Dapita. Pasaylo ako, Lea. Nanay. Gusto ko bang magkauban pag-usap ang imong nanay? Ha? Buhaton ko ang tanan makalingkawas kagikan din ni Lea. Ug isaan ko ka na. Magkauban ka mo pag-usap sa imong inahan. Si Dajin. Ibalik ta na kaniya. Ha? Mao kinay gusto nimo dili ba? Nga mahibalik ka ni nanay nimo. Pero dili mahimo nga ibalik ta kang ato niya. Nagikauban pa niya ang iyang salbahis nga bana karon. Pusa, sa dili ka pa mo balik sa imong inahan. Kinalang magkasulti una mi. Tug-anan ko siya sa tanan. Nanay, wa ko kasabot sa imong gisulti. Basta bisig lang ako ulit. Ipalayo tagakikan din eh. Ya, humana lagi ka. Og nahumansad ko. Gibutangan akong sabot ang tanang labhanan. O kunya pagkahuman, giwaswasan. Di na kinahanglang kusuk-usuon. Parehas sagod sa commercial sa TV ko. Gilunod ras planggana nga may sabon ang sinina og pagkahuman, limpyo na. O di bawa na'y kapoy. Di pa masama na nga akong kamot. Pero, ay lagom lagi. Ay da, bahala na diya, Oroy. Ay bahala na. Basta kay nasabunan na humana na. Yes, sure. Sure man ako. Kita ka ng labakos mga sinina nato. Awa, sure. Sure, unsay akong price. Mulai kayo na ko. Ha? Tempo. Uban ko, maligo kong dali-dali. Wait, sa. Dili, mahimong muuban ka. May nung danon, gining akong lakaw. Gining lakaw na mo. Magparamig mga bata, paingon sa Manila, sa kais barko. Uban lang ko. Di lagi mahimo. Diya ka na. Palakot. Pinan ako kadlong, oh my gosh, gawas din eh. Gilaay na kong maayo. Pero sa laing bahin, huwa sila siyo. Nga sa ato pa, ako'y magbuot din ni karon. Karon kang rusaha ka, way makalaban ni mo. Yes, boss. Daon lami. Isakay na mo kini mga bata sa container. Paingon sa Manila. Mao ba? Yes, boss. Si Rosa. Ha? Kuan, kini. Dagyan kay bunog siyang lawas, boss. Apan, anam nagkaalim. Mao ba? Oo. Panapan ka na pabayhan. Malingaw ko niya. Sa sunod higayon nga magkita mi, magduwa na sa bingduwa. Boss. Gusto ko magigduwa niya og hide and seek kuman sa anak ni Ginny, si Leah. Boss. Sige. Siguraduan ninyo nga way palpak ka ng inyong lakaw karon. Yes, boss. Buot ning duwaan si Rosa. Pangag sa ilong. Pero Rosa. Okay ka na. Subayon lang nimo ka ng linya diha sa blue ngadto na sab sa blue sa ubos. Okay? Tan-ako, nanay. Kay baon ako musuwat sa akong pangan. Wow! Ka-bright yun, uy! Yay! Aray! Nanay? Nanay? Sakit pa ang mga bunog sa akong lawas, Lea, pero dili na kayo. Sorry, nanay. Di na nakuhugton og akos ni mo sunod, ha? Okay, sige na. Hotda na sa pagsuot kining papel sa imuhang pangan, okay? Oh, nanay.
Okay. Hoy! Ihaya ninyo din oy. Ikaw, asig suwat-suwat diha. Gawasin is kwarto og limpyo ang tibok bay. Ha? Ha, karon. Sweet. Dili ka na malihok ang tanan sa bata. Unsa ka ba? Di siya makahimo? Di tabangan. Barog ya, palimpyo. Sige kagayang-hayang din abusan ng imo da. Gigamit nimo imong mga bunog para magtinapulan ka. Dili ko sama ni mo nga way kabang kaagan. At least batan unog sexy. Barog na ko diha. Ako si mahigda-higda diha bi. Amo ra ba ng kama ni Lucio? May kanang pa sila. Wa si Lucio? Ulit-ulitin? Sige na, lihok na mo. Kinahanglang limpyo ang tibuok palibot ining bahay inig mata nako ha. Aron malipay si Lucio sa iyang pagbalik. Dali, Lia. Magawas sa tagikan din. Good! Wa si Lucio. Nasa ato pa. May transaksyon usab sila karon. Mataod-taod pa ka to. Una pa ka to mauli. Karon, makahigay ko sa pagbiyagi ka din Pakikitaan ko si Jenny. Hoy! Kadiyon sa Rosa! Nga no? Balik diri, be. Nga no? Kanang bata lay palimpiho usa dito. Ikaw diri ka, masahi iko. Unsa? Dali na, bungol ka, masahi iko. Lea, anak. Una na lang Nanay? dito sa sala, ha? Musunod ron niya ko nimo. May buhaton o na ko din ni Sweet, ha ba? O, nanay. Sige na, kay makup ko ha. Nya akong buko-buko. Sakit man mo, nahiluta diha. Ay! Hinaya, oy, litsi, kabukat pa di mo kamot. Sweet. Saman, don't talk to me, dita friends. Bahala ka. Mangutan na ron ko kung sa imong gustong akong lutuon para sa panihapon. Nahibaw ko, dili ka makamaong muluto. Busa, ako lang unta ang manluto. O mahimo nimo ang kunon ngadto kan Lucio. Pero dili makaka. Minodog pinakbit, kana may lutuan niya. Ay, hinaya, oy. Sige. Sas, patik-atik na ng imo nga sakit pang imong lawas niya. Okay na di ka. Makaya na nako. Sige, lutuan ta mo unya. O unya, mangumprasab ko og saging hinog. Akong tunuan niya, butangan ako og sago. Wow, ganahan ko ano. Ako na yung mangumpra aron nga makapili ko og tarong. Dagan na sab ang hawa sa kusina, mga lamas. Lamiun ako og maayos pagluto. Busa kinahanglan nga kompleto sa ricados aron nga magtuos si Lucio nga ikaw gid ang nagluto. Tugod niya, malipay siya nimo, di ba? Tinuod. Sige. Sige lakaw na. Kinahanglan inigmatan ako unya ni anak ka ha. Sige. Mabalik ra dayon ko, Sweet. Okay. Magdali ko. Kinahanglan magkakita kami karon si Jenny. At tuon ko ang ilang gipuy-an. Kariyot lang. Apili ko palit og ribbon, ha? Kanang higot sa buhok, ha? Kanang dako. Sige. Adto ka sa merkado, nanay. Uban ko. Dili mahimo anak. Nagdali si nanay. Apan human unya ni Inilea. Ipaniguro ko magmalipayon ka na anak. Ha? Sige na, ato na ko ha. Dili mahimong maglangan ko. Haba? Sa karusa? Mangumpra ko kaloy. Mga sudanon na to ba sa merkado? Gisugo ko ni Sweet. Ingos betos bus Lucio nga, dili ko no kahagoon. So ako le palit ako. Okay ra. Ako ra. Gamay raman. Kaya ra sa kong lawas kaloy. Sige ha. Yo. Bongo, ako'y kasabang busing na ako na lang tingilig masukos bus. Naku kung pag-ausun. Sige na, biyarin ko rin tawit. Kaloy. Dili kini unang higayon nga migawas ko aron mangumpra. Mao kini kanunay na kung buhaton kani adto pa, dili ba? Pero kuan mang... Dili ko magtugay. Mobalik ra ko dayon. Ikaw na bahala ni Leah ha. Ayaw pa duula tong tigre niya kung mahigmata na. Sige, God.
Magkita na kita pag-usap, Jinjin. Magkita na kita. There you go. Salamat. Matod sa doktor. Total bed rest ka kuno. Usa dinhi ka lang yun sa atong lawak karon nga nakagawas ka lagi sa ospital. Ang imong pagkaon, ihatod na sa katabang dinhi. Sige. And Jane, Unsa ka na, Paulo? ayaw na pagbuhat og dautan nga butang nga makapasuko na ko. Dili ko gusto nga pasakitan ka. I love you so much. Sleep. Dili pa ko. Gusto kong mapahuway and I want you to sleep with me. Miga ko siya gukot na ako. Gikan sa ako, Luyo. Kaya kaniyang ako nga baka. I love you. You are my pill, Jenny. You make me relax. Ni anak ko sa mansyon nga among gitambungan makausa kay gayon ni Lucio. O na kinang pinuyanan sa salbahis nga mayor. Pero unsaon ko man sa pagsuwid. Kataas ng ilang kahit. Suwayin ko ka sa pag-doorbell. Basta pag si Jenny ang gawas. Pero unsaon naman lang kun ang demonyo nga Paulo. Imposible nga siya. May mga katabang sila. Bahala na. Mamasin lang ko. Oh, may migaw sa pultan sa gate. Tigwang. Nag-uniform o katabang. Excuse me, manang. Oo, unsay ato, inday. Uy, naunsa man ang naong nimo? May mga bunog man na. Jesus, gibunog ka sa imong bana, day. Ay, nga ano, magyaning mga lalaki man, oy, nga makaako man sa pagpasakit sa ilang mga asawa. Niya ka ba, aron mangayo og panabang sa mayor? Dito ka unta sa iyang opisina, Milhouse, day. Dili manang. Unsa man di ay imong tuyo sa mayor. Imong ipadakop ang imong kalibin. Oy, dahil laho sa presintos kapulisan, kay labing siguro, giyahan ka man gihapon niya paingon sa presinto. Dili man ang, si Jinjin ang akong tuyo. Jinjin? Oh, wa may Jinjin nga nagpuyo din eh. Ha? Wa? Pero, asawa siya sa mayor. Ay! Hala, si Ma'am Jenny. Siya di ay. Si Ma'am Jenny di ay. Oo, siya. Naaba siya. Mahimo ko ba siyang ikasulti? Please, bisan ka diyot lang kayo. Uy, hala, murag lisod yun ng imong gusto, day. Ha? Ngano? Wa ba din si Jinjin? Jenny? Milakaw siya? Ay, ni aman. Bago pa lang yun nang naabot gikan sa ospital. Unsa? Kay ngano? Ay, nadisgrasya man sa hagdanan. Ay, yun na pa. Egon siya ka man di ay ni ma'am. Kaila mo? Oo, iya kong igsuon. Ano siya? Pero palihog, ay napahibaw ang iyang bana. Ina si Jenny nga ni si Rosemary, ang iyang maguwang. Igsuon ka ni Ma'am Jenny. Uy, kaluoy. Marag man nagsama man mo kahimtang. Unsay buti mo ipasabot man ang? Unsay buti mo ipasabot nga man nagsama kami kahimtang? Ay,
Ay, kalimtit ang akong giingon. Pasayloa nga dili ti ka katabangan nga magkasulti mo, ha? Kay dili man mahimong mo ka na o gikan sa iyang lawak sa Ma'am Jenny. Kay delikado ang iyang pagsabak karon. Mabdo si Jenny? Ay, oo. Bed rest ang imong igsoon. Kung managsoon, manggid o galing mo. Bosa dili sa mahimong mo ka na o gikan sa iyang lawak o makikatubang nimo. Pero mahimo tingali kang musaka sa ilang lawak sa mayor. Konsultihan ko siya nga niya ka nga iyang igsoon. Ayon sa gani pangalan mo? Rosa. Rosemary Mendoza. Sige, palihog. Ingnas siya nga ni ako. Ingnon ko una ang mayor, ha? Kay ni aka nga igsoon ni Ma'am Jenny. Akong pahibawon siya og una. Unsa? Ayaw manang. Dili may mong masayod ang mayor nga miani ko. Please, ayaw siya pahibaw. May mo bang mangayo ko sa iyang numero? Ay, pasaylo Pero wa ra ba ko masayad? May mo bang makahangyo? Unsa man na? Sikretuharan sa pagsulti ang akong isuon nga miani ko. Ug ingna siya nga naauban ako ang iyang anak. Dali na siya nakatug. Wa ko na siya magduka pero mas una pa siya nakatug na ko. Bubangon ko makadiyot. Ato ko sa biranda nining lawak. Kumusta ako na kung ang lakaw nila ni Lucio. 15 ka mga bata ang gipada nila karon. Igo-igong kantidad na usab ka na. Dayalon ko na ang iyang numero. Dili na makabati si Jenny kikan din sa biranda. Sa amo pa nagsultihan karon ni Lucio. Kinsa ba ka nagkikasulti ni ng Lusing diha sa may gate nga nag-ung-ung man siya diha? Gipasidanaan ko na silang daan nga dili ko gusto nga magigsulti sila ni bisan kinsa diha sa gawas nining mansyon. Nasa lipdan niya ang iyang gikasulti. Animal, gipain ni tinitigwa nga ang akong oo. Karon ka lang. Please, hangyo ko kini manang bisan unsa may tabo, ayaw pahibaw ang iyang bana sa atong panagsulti, sa atong panagkita ba? Sige. Kay maluoy na sadkoan ng Ma'am Jenny, uy. Niya, dawatan ni nang, mao kini ang ako numero, ha? Ihatag niya palihog. Sige. Lucy! Patay! Hala, si Mayor. Kinsa ka lang imong gikasulti diha sa gawas? Koan, Mayor! Dili ba gipasidanaan ko naman kamo ni Ana nga dili mo mahimong makigsulti ni bisan kinsa gawas sa gate? Naglabay naman ko basura, sir. Naglabay? Pero kagalina tapag kang nakita din ha nga nakigsulti o gikuptan pa nimo hangtod karon ka ng sundanan sa basura. Hala! Ayaw pag-ali dispultahan sa gate. Tanawon ko kinsa ka ng imong gikasulti. Pahala! Agay, gitukmod ko ni mo, sir. Kasakit sa akong tuhod. Wala'y tao din sa gawas. Hay na imong gikasulti. Ay, ambot, sir. May biya na tingali. May nalagani kadali ko nakasuksok din sa bagang tanong, din sa gawas. Salamat nga wa ko niya makita. Ang salpahis, gitukmod pa ang tiguang katabang. Hindi ako gusto. Yung may makita kong ikasulti ka pandini sa gawas. Nasayon na ka mo karong panahon na. Gagang mga daw tao. Isira na pagkalik yung punta sa gate. Mayor, ibutang ko lang sa gawas nga butangan ng kining
Basura! Dali! O lagi! Hinaot po ang mahatag sa tiguang ako numero kang Chinchin. Siguro sa paglaka ng gate. Ay naman, gwardiya din eh. Nag-CR tingali, sir. Balik na siya mo trabaho. Oo, sir. Ganun lang. May gamay pa nga papel nga nasa simento, pulita. Nangurog ang imong kamot na mipunit sa papel ng lusing. Nga ano? Sir, uy. Gisakitan lang ko sa pagtukmod mo na ko ganina. Sige, sir, ha. Mubalik na ko sa kusina. Ambi ang papel nga imong gipunit. Ambi, itunol na ko. Ay, sagbot ni sir. Ambi! Sir. Itunol ni mo ng lusing o ako'y mukuha kasi mga kamot? Sir. Dili ka gusto masuko ko na. Diba? Sir. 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 Numero sa cellphone kini. Okay, kulay Chinchin. Ate Rosemary. Kailan ni mo ang nagtunol ini? Dili, sir. Ayaran ng gigipamalihog. Mao ba? Sige, makabiya ka na. Balik na sa kusina. Oo, sir. Rosemary. Rosemary. Shit. Si Rosa. Milampos na sa tabusing sa atong transaksyon karon. Nagkalusot na sa mga bata nga atong gisu sa container van. Pangag sa ilong. Ayaw ka mo kabalay ka. Kaya kung mahatagan kong bonus, mabulahan ka usap. Mabulahan ka mong tanan. Pangag sa ilong. Kadiyot lang, ha? Ano magpagbalik si Boss Paulo? Boss, walay kapalagan. Nagkalusot na sa Coast Guard ang atong gipada. Ay, si Rosa. Tuwa sa hideout, boss. Luya pa. Luya. Let's Bugo! Oh, boss. May luya ba? Nga nakalakaw-lakaw, paigol din sa masyon? Ha? Pero, Gipasinan ang talagandaan. Kinahanglang bantayan mo og tarong ka ng imong hinikog ba? Apan nagpasagad ka. Busa, pahamtangan ko siya og silot sa pagsuway o pagluluunta sa akong asawa. boss, di unsa mo pagsiguro nga si Rosa... Ayaw ko himu ang bugo. O ba? Boss. Gusto kong dadun mo sa bukid nga dapit si Rosa uban sa anak ni Jenny, si Leah. Ha? Og mga lawa na ang giingon ko nimo nga makigduwa ko kang Rosa. Boss, luya pa si Rosa. Dili pa siya makadagan og tarong. Pues, sutaon ta ka na og mga lawa. Kung dili bagay siya makadagan og kusog. Sa oras nga ang bala na sa akong armas ang mugukod niya. Boss Paulo. Pero, boss, kining... hello? Hello, boss? Boss? Pangag sa ilong. Gipaong na niya. Usay kong buhaton. Saan man, boss? Saan man? Buot pat yun sa tong labaw si Rosa. Sa boss? Unya, boss. Dili ko buot nga pasakitan pa niya si Rosa. Dili ko gusto may daotang mahitabo kang Rosa. Apan siya kong buhaton. Bangag sa ilong, dili ko makabalipad sa buot nga mahitabo sa atong labaw. Ikaw, bossing. Kung sabay buhaton mo.
ko, oy. Manguyatid kog maayo aron mainat ang akong lawas. Ja. Sabi ko rasa rin. Ay. Uy. Taas-taas na akong katug. Alas 5 na masapon. Nanaunsa kas rusa ay. Nakaluto na ba ka ha? Bebe akong gauson, be. Hoy, naunsa naman mo din Ikaw na rin kasala. Saman, napilin mo panilik at tibok palibot? Gamay na lang, ati. Hinayas na di mo glihok, uy. Gaya-iya mo lang ka. Hain na ba yung nanay ni mo, ha? Niara ko, sweet. Hapit na maluto ang tinunuan nga saging nga may sago. Oy, ganahan ko. Pabugnawi unya ko, ha? Pabugnawi siya kong una, ha? Sige. Lea, dali. Uy. Asayin mo siya data, ha? May mga buhaton pa man na siya din, Ako siya patabangon sa kusina. Aron maanad sa panluto ba? Dili mapareha sa uban diha nga nagdako nga tapulan. Way nahibaw-an bisan unsang trabahoon sa bay. Kaya naanad nga maghayang-hayang ras ila. Ay, anak, dalin anak. Tanawa ha, kung unsaon ako sa pagbuhat ha. Dali. Time pa ako'y put niyang ipasabot. Hoy, Rosa! Ako'y imong buti pasabot! Sultihan ta ka, di ko tapulan, no? Kugihan ka ko, mangitag kwarta. Monay akong gibuhi sa akong pamilya. Di ba ilalim ang pagbilangkad sa bisan kinsang lalaki nga wa makailan ako, no? Hugaw pa ka nagkukuha ang uban. Laliman ka na, nga mo yung katapulan ko? Hoy! Leche! Pamilawa ko, ay! Sakto na ni nanay. Pero okay na. Pero ayaw laha pa sa pagpanit ang carrots ha. Sos na unsa. Kasayon, ana, pagpanit ra, tudluan pa ni mo. Sayon ra? Sige. Paniti ka ng ubang carrots diha og patatas. Para ka na ra. Bebe, ko chilili na, be. Ambina. Tuo mo di ko kaybaw. Kaybaw ko, no? Para panit. Sayon ra, ani, Agay, kasakit. Ano na? Agay. Anong giapil man nimo sa pagpanit ang imong tudlo? Agay. Ang carrots ug patatas ray akong giingon. Kung kataw yung animal, sakit ba yahalit siya? Kahit sa ko siliwa, ilapay ko ni Rod. Bahala ka. Agay, dugo. Sa pamay gamiton nimo sa pagpanit kung imo na nang ilapay. Bahala ka, ay. Wag ko'y labot. Kay ikay nangako ng muluto. Ay, kung suguan diha, kapoy mo. Yan na sila si Lucio, May miho nga sakyanan. Unya man, unsaon taman ni Ron. Ang binagkutsilyo, be. Dali. Rosa. Hi, Sho! Ni ano di ay mo? Awas, Sho. Nasamad ko pagpalit na ko sa carrots kay magluto ko. Awas, sakit ka ayo. Tayo pa, Sho. Rosa. Dali. Sunod na ko. Ha? Time pa. Nga lang si Rosa man imong pasundo ni mo. Ang kundi ay. Pagpuyo diha. O pagluto. Dali na, Rosa. Lucio, ako kamot. Sakit. Sakit? Sakit pang imong lawas. Apan nakahimo kas pag-adto sa mansyon nila ni Boss Paolo. Nga naman, Rosa. Ganong gibuhat mo man ka to. Karon, wala ko masayod kung unsaon patikas pagpanalipod kika niya. Lucio. Ugmang adlaw, Rosa. Kinahanglang iatubang ti kapag-usab niya. Unsa? Lucio, dili ko. Please. Ayoko ihatag ang balik niya. Dili ko. Pasaylo ako. Lucio. Ikaw mismo mitugyan si mo kagalingon nga to niya. Ipasidan ang tanakang daan. Sa
Sa higayon nga musibyat ka, dili na unya ako makahimos pagpanalipon nimo. Wa kay mahimo o wa kay himuon. Rosa, Suting mga tuiga. Bisan sa pag-abot ni Sweet sa imong kinabuhi, wa gihapon maabot sa kung huna-huna. Nga baliwa ra gyud ay ko nimo. Nga dili tinuod ang imong gisulti kaniadto nga mahal ko nimo. Ug nga anda mong buhaton ang tanan alang natuduha. Pero karon ako mahinuklog nga wa gyud ay. oh, Bisan gamay. Wa gyud ay ko'y importansya alang nimo, Lucio. andamang imong kugalingon. May mahimo pa ba ko? Lakip na ang bata. Bata? Kinsa nga bata? Ngano may bata man? Bikod! Apil si Lia sayang ipada og mga adlaw. Masa? Ayaw! Ayaw, Lucio! Lucio, maluwi ka sa bata! Ako na lang! Itunggihan ko sa way pagduduhang akong kugalingon nga to niya. Bisan unsa pa iyang buhaton ako, dili ko magdumili. Ayaw lang itaw ni Apil si Lia! Giingnan takandaan. Wa ako'y mahimo. Dili mahimo! Lucio! Lucio! Taro nga nagpanit diha ha. O, ate. Lucio! Oh. Lucio! Kung makatawag ni sobra gibitin, kalakot. Sa kagi pa nagsultihan nilang duha eh. At doon ako si nanay, ha? Puyo diha. Tiwasan na diha kay gigutom na baya ko. Diha lang ka ha, ako'y mo gawas para maluto na ni Rosa. Ginoo ko. Dili mahimong lang kitang bata mabutang sa peligro. Dili ko masagot. Oy! Naunsa ka diha, oy? Nagyaka mo ka na sao. Ano diha, oy? May lutuunon pa ka. Gigutom na baya ko kanon ha? Kinala may buhaton ko. Hoy! Kinala magalikawas si Lugi ka din eh. Nayabag ka na nagbagulbol, maka? Hoy! Rosa! Rosa! Tunawara ko ni mabayhan na, oh. Nagtabi pagkay ko diri, nilahos ng biya. Huwag batasan, yabag, jud. Ha? Sige na lang. Kaya na lang, kaya nilahos pa na is kusina. Magtiwas na ito sa siyang pagpangluto dito. Nahumanan ako og panit ang tanang utanon. Ilunod na nila ko sa dakong kaha. Alo, di pa man ko makaabot og tarong uy kay mas taas man ako ang lutuanan. Ay, mapatong lang ko sa bangko. Mutong-tong na ko aron malunod din ako ang carrots, patatas o green peas. Halamian na tan-awan. Uy, daka nagkulor ang sudan. Lea! Nanay! Nanay! Tan-awan, nanay. Ako'y naglunod, ana. Kabaw na kumuluto, no? Nanay nga nakikakos man ko ni Mok. Hugot ka ayo. Pasaylo ako, anak. Pasaylo ako. Ha? Nga naman. Paminaw na ako, ha? Kinahanglan makapiya ka karon kikan din. Ha? Pero... Anak, mamiligro ang imong kinabuhi, Lea. Kung magpabilin ka pa din, karong gabi una. Pusa kinala makapiya ka na. Upan ka na ko og si Kuya Mark. Gusto si Mark. Si Mark, kinalang na Asya aron may makagiyan ni mo sa angay ni mo buhato na pa. Ikaw? Pasaylo ako, anak. Apan dili ko makauban ni mo. Nga naman. Kidili mahimo. Kaya nga naman. Mas dali ang pag-ikyas gikan dinhi nga kamurang duha si Kuya Mark nimo. May ihatag kong adresahan ni Kuya nimo nga mo'y inyong aduon, ha ba? Upan lang tananay. Lagi mahimo, nak.
Ako ang mulansi sa mga tao ni Lucio or makapiya mo. Haba, Gusto man ko uban ka. kung tugutan sa higayunan nga, makalabang ko ng higayuna. Pangitaon ko kamo si Kuya Marky mo. Isaan ko ka na, aba. Nanay Rosa. Mahal ko ka mo, Lia. Nanay. Tuo silang ako makabatis lagi pa nagsultihan. Paikiyaso ni mong mga bata. Pwes, way pisan usa nila nga makakawasgi ka din. Ipaniguro ko na. Salamat. Ikaw? I'm okay. Busog pa ko. Nasayod kang dili mayo manghupaw at ubangan sa grasya. Paulo, Kung may buot kang isulti, save it for later. Hot daw na ka ng imong pagkaon. daghan kaayo ni... Then ka na lang ang kutob lang nga masuod sa imong tiyan. Now eat. Your hand is shaking. Gikupan niya akong pikas kamot. Ang bilang kutsara. Let me feed you. Ha? Pinangga kay Tika Jenny. Bisan sa pagkupot sa kutsara, dili ko gustong mahako ka. Busa ambi ka ng kutsara. Ako na'y muhungit nimo. Paulo. Good girl. Ngano gitutukan ko ni mo maayo? Oh. You are so beautiful. So precious, and you're mine. Paulo. I just don't know what to do. Kung mawa ka na ko, Jen. I love you so much. So please, bisan sa hula-hula, ayaw kong biyahe. Paulo. Dili ko mabuhi kung mawa ka pa na ko. Kung mahal ko nimo, kinahanglan mahalon mo usab ang mga tao nga akong gimahal, Paulo. Oh, no. Don't make demands only because I told that to love you. Paulo. I love you, yes. Apan wa ka na magpasabot nga makahimo ka na sa pagdiktar sa akong kinabuhi. May kaugalingon paghihapon kong utok, so don't dare dictate me on what to do. Pau. Kao na. Kung mabusog ka na, gamita ka ng bell nga nasa babaw sa lamisita o mudoon na ang katabang aron sa pagkuha niya ng imong gikanan. Dili mahimong magpabilin ko din hiuban ni mo, Paulo. Kinalan sa dili ko pa ipakataw kining atong anak. Magkabiya na ko gikan din. Dili ko gustong mamataan og buot sa akong anak. Ang usa ka amahan nga sama nimo. Nak, kupot lang yun diha, ha? Kinahanglan magpakalig-untang duha. Tabangi si mama, nak. Dili ko buot nga lakit ikaw. Mawaha pa na ako. Nawa na si ate ni mo liyagi ka na ako, baby. Ug dili ko makatugot nga mawaha ka usab na ako. Busa, kupot og tarong, baby, ha? Kupot. Kay dungan unya tang duha sa pagpangita sa imong maguwang. Ay, kalain, yun na akong nervyoso, noy. Ay, makakaon mang yun kong daghan. Salamat na lang gani. Kaya way gibuhat si Sir Paulo, diri nga ako.
Kay kung doon na pa, na, impas na unta ko ron. Ay, kapait sa kahimtang ni Inday Jenny ining baya, oy. Ni anhi na unta ang niya igsuon. Nasakpan pag yun. Nasakpan pag yun ko. May gani kami tuusab si Sir sa akong giingon nga gitunol ra kadto na akong gamay nga papel. Talame sa akong giloto ay. Oy, si Dejine. Gikan ka rin sa lawak sa taas. Ako nga doon. Husto, pangutanon ko siya kung gihatag ba ni Sir Paulo ngadto niya ang gamay nga papel nga gitunol sa ingigsuon alang unta niya nga gikuha ni Sir Paulo gikan ako. Tuon yun ako sa Inday Jenny. Asa ka nang musing? Sa inyong lawak unta, Sir. Kay nabati man ako ang Belgod gikan sa inyong lawak. Gikan karon, dili ka na mahimong mapaduol sa akong asawa. Pero... Dili na ko buot nga magkasulti pa kamong duha. Busa ang ubang katabang na ang akong tugyanan sa paghatod o kuha sa iyang pagkaon gikan sa among lawak. Nagkasabot. Balik na sa kusina. Ngano kang dili man ko paduolon? Giband ko? Kay? Tungang gabi na. Ug mingaw na ang palibot. Nangatog na ang tanang mga bata. Mauna kini ang gustong higayon. Pukawon ko na si Mark ug si Leah. Leah, pagmata mo, Mark. Mark. Nanay Rosa? Mauna kinang ipaabot ang oras, Mark. Ang ihatag ko ni mong papel kagani, ha? Hay na. Ano nga sa kumbulsa, Nay? Ayaw yung ganagwad, ha? Mao ka na ang tawag ang dapit nga inyong atuon, ha pa? Unay. Unya ikaw? Musunod rin niya ko ninyo. Sa pagkakaroon na, ang labing mahinungdanon maong makapalayo kamugikan din eh. Unay, pero sunod ba yan na mo, ha? Panikamutan ko, Mark. Ikaw ni bahala si mamanghod, ha ba? Bisan unsay may tabo, ayaw yun siya pasagdi. Nakasabot ka? Unay. Ayaw siya ibuwag sa imong pananaw, ha ba? Unay. Nay. Mark. Nay. Mark, pagamping ka mo. Leah, anak. Anak, bata na. Leah. Sige na, anak. Kuyog na ni Kuya Mark ni mo, ha pa? O pag-amping ka mo, ha? Leah. Nanay. Ayaw na pagilag. O pamati na ko, ha? Kinahanglang magmalikon ka. Ha? Magkapahuyang nimo ang imo mga luha. Pusa ayaw pagilag. Apa? Hinamdami ka nun, ay. Mahal ta ka. I love you too, Nanay. Leah. Sige na magawas na ko. Lipaton ko na ang nagbantay sa may pultahan. Ug Mark, buhatan na ang atong gikasabutan. Oras ka magkagawas na kugikan ni anang pultahan. Haba? Unay. Sige. Milakaw na si Nanay. Leah, dali na. Mangandam na taron. Makabiya dayon ta inigawas ni Nanay. Oh, Kuya. Oh, hala? Asa ka pa ingon, Rosa? Lasyo, ako an... suko sa lawas. Liar. Ang sasibik? Naka... Kapo istorya, ay. Ikaw nalang istorya da siya, ay. Basta pa daw na mukha lang, di na kayo ganahan magsigig tabi. Nasayod ko sa inyong plano, Rosa. Ha? Plano nga unsa pa?
Tapusan ninyo si Rosa. Unsa? Rosa! Rosa! Ayoko ko dito sa ba. Lucio! Lucio, sa mani! Lucio, sa ba? Ayoko rin buhatan ako, Lucio! Buhay ka niya! Sa ba? Palpak ang plano. Kamo, siguruhan ninyo nga way makagawas nga bata gikan din. O, boss. Ilang gikuyod si Nanay Rosa, kuya. Unsa mo kadalas nanay? Day, dili na to mahimo ang atong plano karon. Kuya, si Nanay. Dili man ta makaikyas karon. Apan, ipaniguro na ako, day. Makalingkawas sa gyapon ta, ikan din eh. Nasayod ako kung si kinsa ang angay na akong duolon. Tapos ka na, okay? Buhay ko, Kaloy! Buhay ko! Singsa kay Rosa. Mao ginay dili na kumahimo. Buhay ko ninyo! Ay, sa ilong. Lucio! Lucio, maluwi ka! Bisan silihan lang ang imong paikiason, please. Maluwi ka sa bata, Lucio. Unyag maluoy siya sa bata. Siya mo'y mahimong makaluluoy gikan sa iyang busing. Lucio, maluwi ka! Di pasidanaan ang tigandaan, Rosa. Paggahi ka ko! Nasayod ka dyan kung si mahitabo kung supakon ko ang gusto ni Busing. Busa pa sa ilo ako. Wa na ko'y mahimo aron sa pagtabang nimo. Lucio! Siguraduhan ninyo, ya dili makabuhi gikan siyang gapos si Rosa. Buhay ko ninyo! Buhay ko! Lucio! Tama, oy! Sabaan mo, oy! Bisa mag-unsa ka pa, wa ka na'y mahimo. Patay ka og mag-adlawa, Rosa! Sige ka lagi balik-balik posisyon sa pagkita. Saan ang orasa? Katuog na, sweet. Lano, unsa ko na ko pagkatog nga matandog man ko nimo nagliso-liso nimo. Katuog niya. Uy, asa man ka? Manigarilyos gawas. Ay, ano lang ko sa gawas mo? Hapit na mo hayag ko. Ay, ka nalagbalik. May ideya ko aron makatuog ka. Sigurado kong makatuog kag yun human ini. Usa ka na. Anak ta. Bangag sa ilong. Anak ta ba? Kapay man ini ka human og anak niya makatuog na ka. Ay! Lamang wakli lagi ka siya. Hindi ka na. Ay! Uy! Shh! Uy! He! Siya pa'y tabangan para makatuog. Siya pa'y dili. He! Lucio! Biyayo na mi, Kaloy. Yes, boss. Kung dili ka makahimo sa pagbuhi dako, biyain ako gikan dinhi. Sayod ka ba? Nasayod ka ba nga ikaw lang ang bugtong babae? Nagisultihan ko sa akong mga pangantoy sa kinabuhi. Usa ka sa inungdan kaniadto. Ganing kamot ko nga makakupot og dako nga kantidad. Kay gusto kong tumanon ng imong mga pangantoy.
Matod mo. Gusto ko mo puyo nga malinawon sa usa ka dapit diin layo sa syudad. Layo sa mga tao nga nakaila nato. Gusto ka magsugod og bagong kinabuhi sa dapit diin way bisan usa kamuhukom nato kung kinsa ta. Unya didto magtukod tag atong kaugalingong pamilya. Unya inigabot sa hapon. Magdungan tang duha sa paglingkod samtang magsudong saring adlaw sa iyang pagsahop. Pero dili na ka na mahitabo. Gusto ko paghihapon ka ng tumanon. Ugma, gusto kong mudagan ka sa way paglingi. Lesyo! Lesyo! Ugma! Ikaw na'y bahala ni Lea. Diyos ko! Diyos ko, tumangin eh! Ayaw kami pasati. Sa kamay pa ko, kanunay ko nag-ampo ni mo. Daga mga butang akong ipangayo, apan kadaghanan nila, wa ni mo ihatag. Busa nagtuo ko nga unfair ka. Piliun mo lang ang imong hatagan sa imong gasa. Hinungdan nga may undang ako sa pagsampit ni mo. Apan karon lang. Karon lang, Diyos ko. Bisan karon lang. Pamatay ang akong pagsampit ni mo. Dili alang sa akong kaluwasan, kundi alang sa akong pagumangkon. Kang Lea. Maluhay ka. Maluhay ka luwas sa siya. Huwag ko na panganduya pa nga maluwas ko, Diyos ko. Dawatin ko ang bisan unsa pa ay mahitabo na ko. Luwason mo lang ang akong pagumangkon. Maluhay ka. Dugay nang way direksyon ng akong kinabuhi. Apan sa pag-abot ni Lea, nausap ang panglantaw ko sa tanang butang. Kaya tagan niyang paglao mga pangandoy nga dugay ko nang gikalimtan. Iyang gipabati ka na ako kung sa kanindot ang bation ko mamahimo kang usa ka inahan. Iyang gipahumok pagpasab ang nabato ko ng kasing-kasing. Masa maluoy ka. Luwasa si Lea. Luwasa siya, Diyos ko. Ay, kaduka pa eh. Malagbago pa man kong nipiyong niya na tingog na laging alarm. Bangon lang ko eh. Ano makapangandam? Maligo kong dali-dali. Dahil pa. Wa si Lucio sa kong tupad? Sa ato pa? Wa siya mabalik kong sud ganina sa iyang paggawas? Di ka tumatog ay. Makalakot. Ay, bahala na eh. Maligo na lang ko para makapangandam na ko. Yun na. Taysa. Ako manambag. Ako nang baka gisudan ako sa kong mga gamit pag anin ako din uban nila dinisugbo. Ano rin nagawas sa separador? Naku?
Di ko haon. Bukat lagi ni. Uy. Lagi ako mga sinina. Sudin nga akong traveling bag. Kasi nagsudan ni. Wala no? Sure, may kinisud na ka. Kasi nagsuot din akong mga gamit balik din sa akong traveling bag. Ako. Ha? Kay? Ay, kuging nangawa na ko space sa aparador. Kanang mga sirina ni Rosa diha, mo rin habwa agi ka diha. O ibalik na ko ako mga sirina diha og file. Pabawaan na diha. Dili na mahimo, sweet. Ha? Kaya nga no? Magbalik kag bagong aparador? Pangandam. Yeah. Paingon na bitaw ko maligo kay mangandam na ko. Mauban ko ninyo sa inyong paingnan, Ron. Gusto ko mutanaw sa buhaton ni Bossing ang Rosa. So, ato na ta? Dili ka muuban na mo. Ha? Tay pa sa ingo ka kay mangandam na ko. Mapauli ka na sinyo. Unsa? Tay pa. Hay, mapauli na ko. Ngay. Yatod ka niya ni Siano sa pier. Kay! May kwarta na so din ang imong bag. Igo na. Aron makapatukod ka sa gingon mong tindahan dito sa inyo. Unsa? Ay mo na kong hingin lansyo. Gibuhat ko lang ang angayang buhaton, sweet. Dili ko mo pauli sa amo. Dili na ko ubanin mo siyo. Dili kaluwas uban ako, sweet. Bata ka pa. Taas kapag kaugmaon. Dili ko. Gusto ko din Habang ko nagbalik ako mga sinina. Di ko pauli sa amo. Kung nabuhaon mo ka na, mapauli ka sa inyo nga tapot lawas ra ang sapot. Masa? Ay! Mo lagi kong gingin lagi. Nga naman. Kaya makigbalik ka ni Rosa? Mas gusto ni mo siya kay nako, mao ba siyo? Lawan na mo ko galingon. Kaya to gana ni siya, no? Dili ko, so! Dili ko uli amo ba? So! Kadiyot lang, magkiksulti pa ko ni Syo. Saba di aswitoy. Kiksulti kang Bossing nga. Di naman ganahan kiksulti ni mo. Ipa-deport naman gani ka. Pasalamat ka nga wakay baligya o buhaan sa imong partis lawas. Ansa? Sultihan ka, sweet. Wa pa ibisan o nga gitugutan ang grupo na makabiya. Ikaw pa lang. Busa pasalamat ka. Pero... Sige, pagtuman. Busab ganing hunahunan, Bossing, na mahalin ka yun. Ansa? Makalagot. Isyo! Bali ay. Isyo! O sa pa may isulting ni Bossing God. Wa pa day mahuman. Wa ko isulti, uy. Mangutana ko kung pila ning kwarta nga yung ipabaw na ako. Unsa? Dili mo. Yato na mo sa inyo mga pisto. Dali, Lia. Hoy. Buhay na bata. Wala na po. Pero... Kasi pero dia. Sekarang karon. Kuya. Lia. Dali na rin bata. Kuya. Dali. Kuya Mark. Magpaabot ko ni Maday. Kuya. Ilan ang giguyot si Lia? Sakay na mo sa kinan. Nakuha ng pieces yung kamot. Pagilis. Karsunis ang saluba. Niya. O ka ng rubber shoes. Kinala pa ba mag-ilis ko? Kinala makadagan kagtarong. Katawan na, no? Imong hatagan og tarong nga isulob ang inyong patsunon. Pagilis na. Magpaabot ka mo sa gawas ng lawak. Ayaw na. Si Lea. Hain si Lea. Gisakay na sa kinan. Pagdali na diya.
kanimo ang among kinabuhi. Hoy, sweet. Iman yan ha? Kung di ka gustong ipuso na mo, tibong na mo pamilya. Tako ba ginababa ni mo? Wakay, sultian, bisan, usa. Sa mo na ibawan din eh. Wala, no? Nag-ingon pa lang ka nga balik-balikon na ni Mugsulti, gi-record na lang ng tanan ako sa akong cellphone aron di na ka maghago pag balik-balik. I-play na lang na ako nga akong na-record. Sige na, sakay na. Huwat ay kanahan. Uy, unsa ba? Kung itugpod kay malahos ko na sa dagat, leche. Sakay na lagi. Ay, ako kapuraha kay mo. Singgit ko ron. Oh, singgit. Singgit ha? Darna! Buang ka kay sweet. Buang ka kay Ray. Gitanaw ko sa mga tao. Anong pake? Mawili unto ako ni show, pero di na lang ko kay gimingaw naman sa kusamo. Sakay na. Hey, babosh na. Sakay na. Sibat niya ka. Musakay na lagi ko. Lakaw na dito. Sakay na lagi. Di ka mulakaw, ha? Kay mo singgit ko usab. Pero nahi kayo na, isinggit na ako ang angin akong isinggit. Ayaw ko kan Lucas, sweet. Kay, doon na ba yatas dagat, ha? Usa ka tukmod ko lang na mo, ha? Usa ka tukmod ka lang. Sakay na! Nagtuod siya kang dili ko mo singgit o usab. Hoy! Darna! Nanay, asa man ta kaingon? Layo lang kita kitaganan. Nakakaon ka ba kaganiya? O, nanay. Paway. Aron maigong ko sa kaon niya. O, nanay. Dali. Higda sa kong paa. Oh. Unsa kini imong itunol nako? Pagkaon. Kaon. Aron maigong kusog kisab unya sa pagdagan. Unsa man ni siya? Last Supper? Sige na. Pablihin ka na. Huwag kaon na. Ngano pa man? Patsyo naman ko ninyo, dili ba? Dili na kinala mo kaon pa ko. Pablihin ka na. Huwag kaon, Rosa. Ayaw kong pabalik-balika sa kong gisulti. Kaya medya oras na lang. Huwag maabot na kita sa itong padulingan. Fried chicken o... Ilukluk ka na sa imong kilid. Hunting knife. Kinahanglan mo ka na. Kinahanglanon mo ka na, unya. Lucio. Rosa. Lucio. Kiyakan ko ni mo. Shit! May nungdan mo panalipdan ng imong kaugalingon ulit. Kung buot kang mabuhi pa siya. Lucio! Kana lang ang ikatabang ko ni mo. Nga nung nagbitbit ka ni ana imong long gun rifle, asam ka pa ingon? Manghunting. Dili ka musod sa opisina karon? Dili una. May mahinungdanon kong huntingon karon. Kompetisyon ba? Maingon-ingon. Wish me luck. Ang imong pagkaon, ayaw kalimot. Adto na ko. Unsang orasa ka mo pa uli? Kung dili kay kumalinga og dali ra na ko magkuha nga akong padaganon karon, tingali ko niyang hapon. Mauli na ko. Padaganon? Don't think too much, sweetheart. Rest. I love you. Posibleng dugay pa siyang mauli karon. Makahigayon ko sa paggawas din sa among lawak. Bahala na. Mangandam ko. Dili ko na paabuton pa nga makagawas kining akong kisapak. Kinahanglan makabiya na ko kikan din eh.
Pasaylo ako, Paulo. Apan kinahanglan buhaton ko kini. Igong kantidad og mga mahinungdanong butang lang ang akong bitbiton sud sa akong shoulder bag. Aron dili ko mahibudngan. Kung malipat ko na kining nagbantay na mo, at doon ko kining address na gisuot ni Nanay Rosa nining gamay nga papel. Pag mangayo kong tabang ngadto niya, siguroon ko lang nga way makabantay na ko. Hoy! Spaghetti! Banog! Di mapano sa pangaway na. Tungod ko balik. May plano ka no? Ha? Unsa? Uban ako ng imong plano, Bi. Aron, di ko mapiyait. Unsa? Baw ko, may plano ka, Spaghetti ba yan mo? Ganina pa ako nakabantay nga. Huwag ka may luna. Nga, sige kagtanaw ng papel nga nasi mong kamot. Ano man na? Numero na? Bi, tanaw ko. Ha? 558. Pikatik lang. Pakita ko, Bi. Pakita ko, ano sa mana? Bawi, ay panghilabot. 558 ka diya. Ituwan noon. Uy, gusto magdali-dali sa bulsa. Uy, unsa na ba? No. Uy, Mark! Sulti lang ko, good. Di ligas akong dila da. Di lang ko musumbong. Kapuya ba ta, di mamutuo. Mura man kong baka kung nga panagsaraman na. Panagsaraman. Pangagsa. Misuot mi ni ining kakahuyan. Apan may maayong dan nga igo masudlan sa sakyanan. Katagas sa mga kahoy ni ining dapita. May native nga bahay sa unahan. Kanindutan awan. Diyan na kita. Pakinawag ka mo. Ako di bahala ni Rosa. Rosa, pamati. May angay pa kung pamation ni mo, Lucio. Kinanglang mamati ka sa kong isulti. Una kitang naabot kay ni Boss Paulo. Karong taon-taon, maabot na siya. Ug labing siguro. Sugda na ang iyang pagpakigduwa ni mo. Busa kinanglang mamati ka sa kong isulti ka ni mo. Unsa ka na? Kanang guwa nga bahin niya nang naimutangan sa bahay. Diha ka pa yung mudagan o niya. Kamu niliya. Dagan nga way paglingi, Rosa. Kutob si mo mahimo. Kinanglang makapalayo mo. Mga tunga sa kilometro gikan sa imong gidaganan. May pangpang. Ubos niya na. Mao ang dakong sapa. Gusto kong muambag ka mo dito sa way pagduha-duha. Nabuang ka na ba, Lucio? Paambakon minimo si Lea gikan sa taas nga pangpang? Kinahanglang mabuhi ka. Mabuhi pa ka, mi, kung muambak mi gikan sa taas nga pangpang paingon sa sapa. Saan naman ako matumong mi sa among pag-ambak sa dakong bato? Makapila kay gayon na minangambak o naligo di Rosa. Nasuhito na kuning maong dapit. Dili ikaw ang unang tao nga ang gidadi ni. Unsa? Tuhoy ko. Gusto kong maluwas ka. Og unya, palayo gikan din Rosa. Ayaw na pagpakita, bisan ka Rosa. Gusto kong tumanon mo ang imong pangandoy. Nga wa ko ubanin mo. Rosa. Rosa. Buhat mo kini. Tungod kay. Kayon sa Lucio. Dili na may nungdanon masayad ka sa kumarasan. Timan iyang tanan kong sulti ni mo. Magamit mo ka ng kutsilyo nga kung kipaluklok sa kilid. Dali na. Mga naog na kita. Ayaw na.
Gusto pa na ko mabati ang imurasan sa pagtabang mo na ako, Lucio. Sulti ko. Gusto ba ang niya sa kumuna-una? Ha? Mahal pa ko ni mo? Diba? Rosa, mauna kini ang gustong higayon nga makabiya ka na ning kubutang kinabuhi. Pag naog na ka mo. Lia, anak ko, mata na. Lia, anak. Abot na ta, nanay. Oh, anak. Dali na. O, nanay. Wow! Kanindot din ni nanay. Takas kayong mga kahoy, oh. Ugpugnaw din hi. Yay! Lia. Lucio, kaniyot lang. Higtan ko na ang iyang buhok ha, aron dili mo tabon sa iyang naong. Magpabot ko niyo sa gangaan niya ng bahay. Ayaw pagdugay. Gaya, anak. Be, dali, be. Ambi ka na imong buhok. Ikaw na gamit ining higot nga. Niasa kong buhok ka ba? Wala kay higot sa buhok. Huwag kaso, anak. Mas magawas ang imong katahom kung hipos ang imong buhok. Pamati, anak, ha? Unya, kung ingno na taka sa pagdagan, kinalamudagan ka gid og gusto kayo, ha pa? Ug ayaw gibuhi sa akong kamot. Nakasabot? Nganong mudagan man ta, nanay? Aron maluwas kita, anak. Busa ayaw gid og buhi nako. Aron dili ta magkabuag sa pagpanagan. Aba. O, nanay. Mahal ta ka, Lia. Mahal ta ka. Timan ka na. Mahal ta sab ka, nanay. Ano? May nito nga luha sa imong aping. Akong pahira na. Ayaw na paghilak. Lia. Kung unsa may nakapag-uol ni mo, nanay, tabangan ta ka og pray ni Papa Jesus aron di na ka mag-uol. Nagtanaw naman nato si Papa God. Kadako sa imong pagsalit niya. O, nanay. Lia. Mura pag maun-un ang akong puson kung mulihok ko. Pero kinala mulihok ko. Busa, anak, tabangi si mama, ha? Nga matuman ang iyang giplano karon. Maluoy ka. Mabiya na kita kikan din, eh. Day! Ay, askang timing nga sa imong pag-able. Kay nakalabay ko din sa inyong lawak ni Sir Paulo. Nang Lusing? Unsa man. Day, nagawat ni mo ang papel. Papel? Oh, God! Papel! Kamay ra. Gisuwatan sa imong igsuon. Igsuon nang? Wa ko makasabot. Aya pagsabaan nga misulti ko nimo daya. Pero may nagpailamang god nga imong igsuon. Gahapon mianhe. Makikita unta nimo. Unya kay kalit mang migawa si Sir Paulo. Kalit siyang nawa ang babae. Ha? Kinsa? Ay kuan kanang something pangan itong bayana, oy. Guwapa siya, day. Murag ikaw. Hosta. Rosemary. Si Ate Rosemary? Dini siya.
Oo, day. Og matod niya. Patawgon ka kuno niya kay naan niya ang imong anak. Unsa? Ginoo ko. Naglusing. Nagsulti ka ba sa tinuod? Ay, o, lagi, day. Muna yung gisulti na ako. Pasultihan ka kuno nga dili lang may baw si Sir Paulo nga naan niya ang imong anak. Celia? Naan niya ti Rosa, Celia? Ginoo ko. Kinalmasayran ko kunain siya karon. At doon ko nga akong anak ng lusing. When I talk to you, I know you listen. Mga kasama, dapiton ka muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ni naghinapustang sugilanon. Nanay Rosa. Tagsulat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujares. Spinner Jewel Pense, recording editor Raditayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. In the stillness that you touch me and show me just how much. Ug mo to listeners, ang part 12 sa Nanay Rosa no, ang katapos ang sumpay ato itong i-public og balik. Nagplano mo ko maghimo og lain nga kuan katapos ang sumpay. Pero mura magmaduble na akong trabaho maghimo og lain. Pero maghimo og lain mapunuan to siya katong na-upload na ako. Kay kuan naman to ka episode, murag uno naman tingali to or 5 ba. So mapunuan to maghimo og lain katapos ang sumpay ani. Mapunuan og duha ba ka episode or usa. Basta kay mo pa na akong una-una maghimo baka ko og lain nga katapos ang sumpay pa maduble na. Maduble na no. Kasi batinga mo ba mo tayo kung makakita mo sa katapos ang sumpay, pinaunsam ning bagaan naman ning buhok og bungot nito hana. Mga listeners, kasi batinga mo ba unsa ni? Kay dugay na to kayo katong video na ko sa katapos ang sumpay aning Nanay Rosa noon. 2021 man tingala ito. 21 or 22. Taas pa kong book ato baga kay bungot ako. Way atiman kasi sige kung atubang cellphone sige edit ba. Mura ko atog sentis ba nga wala gyud way patupe, way panghimongot na kalasan mga nga. Sulti lang ko dana na kay basig mao itong mabalik og sumpay aning part mo tay katapos ng sumpay man. Sige matinga ba no sa ning laisuran dali ara pud tubo nang imong buhok og bungot. Sa una itong ka-listeners, no? Unya, magbasa ko sa inyong comment dahil mga ka-listeners, no? Si Joanne ang una nag-comment, kani bitaw dramaha, no? Makalagot, makahimuot, magkatawa, makaguol. Dapat naghana emoji na uban, kakatawa, na nagluha, na pahiyom. Daghang king heart. Salamat kay Joanne, no? Sa imong pagpaminaw ng Nanay Rosa, no? Pasinsa, no? Dugay ko kayo nakasumpay. Si Japit Kulangko, daghang kayong salamat Doljan. Pero medyo taon ko nagatang sa sumpay aning sugilano ni Nanay Rosa. Yahoo! Salamat Japit Kulangko no sa imong pag-atang no aning Nanay Rosa. Ya pasensya dugay ta naka-comment kasi masuko na patong uban wa man siguro ending na yang upload. Musig mayan kasi mao na gana ba kay dugay ang sumpayan bitaw. Pero nag-una ang atong katapusan sumpayan ni ako lang private na ka-listeners para maminaw pa mo, no? Kaya wala nang trailing kung dapat na itong katapusan sumpay, wala trailing ba? Ako sang i-private ka diyot na ka-listeners. Kaya matapos na ginihapit, no? Kaya part 12, part 13 na katapusan sumpay man. So maapil atos numbering na ko katong katapusan sumpay. Part 13 to. Og lain nag-comment si Lingel Habman, hala oy kag grabe ani dramaha paita. Thank you kayo Sir Idol. Maluwas pa ka sila tulo sa kita dughan ako oy wala jud tulog nako. Wala jud imong tulog dili no. Trailing guling drama no. Makasubo sa no. Salamat kayo Lingel Habman unya si Lisa Ampere. Salamat sa upload part 10. I'm waiting the next part. Amping kinoy sir and God bless you always. With upat ka heart. Salamat kay Lisa Ampere. Madugog ninyo akong mga asoy no. Namina kong radyo mga ka-listeners.
Si Boy Simbahon Vlog. Pa-shout out dol, permi ko maminaw sa mga drama nimo ni na gina-upload dol. Sa man pero tagda lang ko mag-comment, o tagsa lang na sayop niyang pagka-type no. Pero tagsa lang ko mag-comment kay nagbiyahe ko og grab car. Salamat kayo Boy Simbahon Vlog no sa imong pagpaminaw, jamping sa imong pagbiyahe no. Di na magduka-duka no, minaw lang drama. Salamat kayo no, Boy Simbahon Vlog. Nakanumdum na ko sa atong listeners nga si ni Stayap nga always ay naminaw. Ni Stayap ug ungol tuloy di vlog nga usa-usab sila ka driver sa laing nasod sila OFW. Listener sa mga drama no, malingaw sila samtang gabiyahe. Di na magduka-duka kay maminaw sila sa mga drama no. Salamat kayo no sa mga listeners sa mga driver no, amping mo kanunay sa pag-drive. Og si Annalyn Samson, ay nako idol, sakita kayo. Akong dughan ani nga drama. God bless you always ni mga idol with 5 ka emoji yung naghilak yun no. Salamat Annalyn Samson, sakit yun yung drama. Luoy. Si Eileen Pinida ni, mabnibasa. Eileen Pinida. Hi Sir John, permit ko gasunod sa imong drama Sir John. Sakit sa dughan ang part 11 oy. Upload ang 12 Sir John. O emoji do kabok na nag-heart o naikapi no, nangapi ni samtang naminaw din. Salamat kay Eileen Pinida no. Muna ni ang part 12 no. Si Jibilito Anya Biesa, Jibilito Anya Biesa. Dol katubang drama nga Adora Jusa sa Makiling. Mao to nindot pod. Sinsa kay wala ko nang dramahan no. Jibilito, imo koy kopya. Salamat sa imong pagpaminaw no. Nya si warning niwang biyawas siya nga no, warning niwang. Wa kay lami dugay magsugod imong drama, wa kay ayo pastila na suko na. Imuhan nang kuano mindset ha. Imuhan ang initiative no, warning niwang. Mao ta na mo sulti jud kudaan sa mga di ganahan mo tanaw sa vlog. Pila ray pag-forward niyo sa drama no. I-forward niyo dito sa drama para makasugod mo dahil sa drama, no? Okay raman ako, di mo matanaw sa vlog. Ako lang, makasabot mo kay kinahanglan ko mag-vlog. Para nasa ko ika-support ba sa ako ang YouTube channel. Yung makita sa YouTube na ang admin, no? Naglihok. Makita sa YouTube nga dili ko robotic, no? Nadyo admin nga, naitaw makita sa kuwang mga upload ba. Una, sa una bitaw nakabantay mo mo tay mga yunani, imo tay vlog. Nya kadaghan man ko ma-reuse content. Una gapakita na ko mga kalasinons. Yung istorya na ko bisag di ko maayo mo tabi. Naana dalag tabi-tabi kay tungod aning balaod sa YouTube ba. Og pwede ra gud apod og kuan kanang parehaon ako sa uban nga di magpakita butangan ng og kanang mga games pero kapoy kaya magsig games mga kalisteners ugnahan usik oras na magsig ka games pero uban ka anad man og games hindi pa games di okay ra nang ilaha bisa ko kapuyan ko ng games man maduble na akong trabaho mag games pa mag-edit pa una nga wa ko mo pareha ng uban yung mag games sila kay mag-up ka na nag-upload bitaw uban mga kuan ilaha man ang talent nila magduwa og games ba lingaw kay sila ana so way problema nila muna ilahang video background pero sa ko kay kapuyan ko na sakit mata man muna ari sa lang ta sa vlog no i-forward lang sa mga di ganahan no di ganahan sa kuan ba sa ato ang vlog forward yung dito sa drama aron di mabalda ba inyong pagpaabot sa sumpay ba ay mo kasuko kay ni kamo tatani nga makahatag sa kog lingaw ninyo mga listeners. Yung kamo tag-edit, masyag dugay ta makasumpay kay di man sa lalim god, sakit kay sa mata mag-edit, magtrabaho ta niya. Sakitan pa dito comment niya na no. Watay ayo paita sa ninyo. Paita sa ninyo watay ayo Yung kamo ta makalingaw sa ninyo ba. No? Ay lang mo kasuko mga kalisteners no. Ditso lang. I-forward yung dito sa drama para mindset lagi mo si Dini maoy pa. Mindset ba mindset? Mindset. Imo ra isibog na. Dito kas drama no asa dapat magsugod. Human mas drama, pwede na ka muhawa na ka sa atong kuan di muhawa na ka minaw kay nahuman na paminaw nimo.
Pero sa uban nga magpa-shout out, ganahan mabasa ilang comment, mubalik sila paminaw sa atong vlog. Salamat kayo mga ka-listeners, no? O sa uban, ay lamang tawag kasuko mga ka-listeners, no? Kay kamot ba tani mga ka-listeners nga maka-upload yung tag drama para malingaw tanan ba, no? Pasensya kay warning niwang, no? Makaganay sa tuang vlog, no? Ako lang hangyo nga forward dito kung maminaw ka sa tong drama, edit so na lang. Ayaw lang tanawa ko ang mga vlog. Aron di ka mapungot kay gansig mapungot kay ang agtang mangunot. Gansig ka mangunot, mapungot kay imong agtang mangunot, no? Na ilang suko-suko kay arkansi, no? Makakuha na, maka-stress na napabutoy nag-comment sa nato na napa dito. Napaday nag-comment, no? Si Kuan, si BB Jean Bahia, no? Part 11 idol dyan. Kay nindot kayo paminawon imong drama. Samtang maglaba ko kay taas ang drama. Lahi sa uban kay putol-putol. With duha ka heart, emoji nga nag-heart-heart, no? Salamat kayo. Tulo ka emoji nun siya. Nag-heart-heart ni sila ilang mga mata, no? Nang lupad ang heart. Salamat kayo. BB Jean Bahia, no? Nalingaw ka sa itong mga drama samtang nang laba. Malingaw juga. Daghan kag mahimong trabaho, magdungag, manglaba, manilhig unsa pay mga trabaho nimo. Di jud mabalda, no, kay naka-headset kintahay ka or kusog imong speaker. Okay kayo. Lahi sa tanawag television, umuhawa ka wala lipat na ka sa ubang sumpay, no. Mo nang mas nindot ang drama gid. Mo nang hantod karon di gid mawagtang ning drama, no, bisag nanay mga television, nanay cellphone, internet. Mas nindot yung radio, no, minaw ka, no. Kaya ito sa YouTube, pwede naman mag-headset ka, biyaan mo na yung cellphone, di ka matanaw sa tuwang video, biyaan na mo, minaw ka sa audio ra. Wala, lingaw na ka, no? Samtang nakagipang buhat-buhat ba? Muna mga ka-listeners, salamat kayo sa inyong pagpaabot o pagpaminaw niya, katapusan ng gidang sumpay, ato na ibalik o private para makumpleto na ang playlist, no? Part 13 ang katapusan sumpay. Mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.